Nakaila na ako siya 5 years ago. It was December. Panahon sa Pasko o padong New Year. As for me, bag-o ra jud na akong birthday. Pero feeling na ako ato na time murag ako ang pinakasad na tao sa tibuok kalibutan. Aside sa wa ma-approve akong leave sa Pasko ug New Year, gibuwagan pa jud ko sa akong ex sa mismong adlaw sa akong birthday. Di ka malay na. So after sa akong paghilak-hilak sa mga movie sa laptop na akong hinirman og tape na tagtulo 100, nag-decide jud ko nga mag-gym. Call center agent day ko. Og naa may company gym. Supuslan mang gibiyaan, magbalik alindog na lang. And there I was trying to redeem myself sa treadmill kay cardio ligi daw. Gamay raman ang gym kay ang uban employee, itulog na lang nila ilang oras. Naidwa ka lalaki nga nagsigig chika, ang isa ga intense workout. With all the lifting tapos ang isa naglingkod dara sa murag daot na swivel chair sa kilid. Dili na ko makita iyang nawong kinatabunan siya sa kanang alsa-alsa na dagko kayo. So anyway, nagpadayon na ako dagan-dagan tapos nag-earphones ko para di ko ma-distract. After siguro mga 5 minutes, nilakaw na tong laki na effort kay workout, which I presume na maoto siya ang gym instructor. Then ang laki na naglingkod lang, wala pa siya ni hawa. So nag-unsa siya dire. For the char, magpakyot. Sorry, pero wala ko'y time og char-char. So wala din siya ni hawa no. Mga after pila ka minutes, wala na jud ko kaagwanta. Giundang na ko ang meal tapos i-approach na ko siya in a nice way. Ako siyang giingnan. Dila pa ka mahawa? Murag nihilaw iyahang nawong tapos nitintog siya. Mingan siya okay tapos nilakaw. Nangutan na raman ako, ma-hurt man siya dayon. So anyway, mo na to nagpadayon ako og exercise dito, feel kay nako ang moment. Tapos taod-taod naabot akong friend naggikan nag-out. Nag-story-story am dito tapos nibalik na po to si kuya. Gi-approach ko niya tapos ana siya, nga paki-off na lang sa suga paglakaw nimo. Tapos pakibutang na lang sa imong form gikan sa clinic. Imong clinic pass para mag-gym. Tapos since yung auntie kay pahud-hawod man, niingon rapod kog, nag-gym man ko diri dati. Nana ko'y clinic pass, pangitaan na lang. Maski wala agad, nangatig ko. Then maingon siya, nga so wait, please tell me I did not just show off the gym trainer. So nahilaw ko no, pero nilakaw na siya so wala ko'y time para moingon og sorry or mag-apologize sa akong way og pag-approach sa iya ganina. The next day, di na yun unta ko mobalik og gym kay aside sa askang pamaol, naulawan ako. Pero kay pag-duty na ko anang gabi, nakita na ko akong ex na ni duty pod, so pag-out na ko, na-motivate ko na mosuot sa akong gym attire. Timing pagsulod na ako sa gym wala siya, so medyo okay ra ko. Chill lang, suot sa headset og dagan sa treadmill. Akong plano in case na mabot siya, balago pa ko na human, mulakaw na ko dayon para rin jud dili may mag-abot. So after siguro mga 30 minutes nakadungog na kog mga dagkong tingog sa gawas. Tapos murag approaching sila pasod sa gym. Ano ako na mali, siya John. Kauban niya tong lalaki nga nag-gym. Gipawang din ako ang treadmill tapos nisulod ko sa shower area. Pagawas na ko sa shower area, nag-iyahay na sila alsa og bugat, so I doubt if nabantayan pa ko niya. Ako apartment di ay kay 2 streets away lang sa office, so ako rajud siyang ginabaktas. Samtang pauli na ko, something was off jud sa akong feeling, pero giniglect lang nako kay kaulion na lagi ko. Pagabot na ko sa apartment, daritso din ko kwarto, gihubo na ko kung dako na hoodie na ginasuot na ko after gym, and to my surprise, wa ko'y bra. Paita ning gamay kay tagtutoy, usahay makalimot na lang taog bra. So nagtuora pod kong nahipos na ko or naaras akong bag. Pag-ukab na ko kay wala man na. Idi nagkabuang kog suot og panlakaw tapos nibaktas ko pabalik sa office. Nidiretso ko sa gym hoping na unta wa nay tao. Pagabot na ko wala na joy tao. Wala na except siya. Siya nga naglingkod sa swivel chair likod sa mga equipment.
Nidiritso ra kog sulod. Og nangutana siya kung anong nibalik ko. Mitubag ko nga na ako'y nalimtan. Nangutana siya, tumbler? Then mitubag ko nga, dili, naa sa shower area sa girls. Then miingon siya nga, naa dito sa locker. Akong gibalhin kay nakasabit ra sa portahan. Nalimtan nimo. Then mitubag ko nga, ha? Gikuha nimo? Then mitubag siya, nga imuha dito ang cup Pagka-aha ka na lang dyan. Hantod karon every time ma-remember na ako murag musaka akong kabuhi. Kaulaw kaayo nga kapila pa ko dapat maulawan bago ka makarealize na dili ni para sa kuha ang gym. Kung ako siyang giingnan, nga ako unsay problema nimo? Dapat wala na lang nimo gihilabtan. Balikon raman ako. Then mitubag siya, nga sorry ha, pero malay ba na ako if sa imo hato? An malay ba na ako if balikon pa nimo? Ayaw kabalaka kay wala na ako nagyunsa. I always make it a point na maskin sa babae na shower area hinlo, so gina-check dyan na ako from time to time pag wala na'y tao. I admit na siya'y point, so para mag-end na ang samok ako na lang ang nag-apologize. Ako siyang giingnan, okay, I'm sorry. I'm sorry po kagahapon if na-offend ka with how I ask you if mohawa ba ka. Walang ko nag-expect na ikaw ang gym trainer so medyo na-off ko nganong nagtambay pa ka samtang ga-treadmill ko. Nitabag siya, it's okay. I'm sorry if I called it cup A. Then mitubag ko, nga please ayaw nagbalik ka. Kabalo kong gamay. Ani-smile siya, ani-smile pod ko. Didto nag-start among friendship. He introduced himself. Itago na lang nato siya sa ngalan na Sean. Tangkad siya. Siguro nasa mga 6 flat. Lami og muscles, ang maski wala pa niya gihubo iyang dark nga gray shirt, makita na jud sa akong x-ray vision iyang abs. Medyo long hair siya, pero iyang gina-ponytail. Cute sad siya. Naitsura. Actually, na siya'y pagka-Captain America na Thor na naay pagka-Thanos. Bitaw. After ato na encounter, every day nako sa gym. Mas ganahan ako mag-gym hinoon kay friends na mi. Ginatudluan ako niya og mga basic workout tapos usahay masig day off nako. Nag-adto ko og gym para lang magchika-chika mi. Usahay maskig dili ko mag-gym, magsige lang mi og istorya. Usahay maskig naka-duty ko sa 3rd floor, inig 1 hour break nako, mohapit jud ko sa gym. Every Sunday lang noon wala jud siya kay day off niya. Until one time, nagyaya siya nga mag-KTV mi. Ana siya nga sige lang daw ko og gym, work, then apartment. Wala daw ko'y cheat day. So why not daw mag-KTV mi tapos drinks gamay. Tapos sisig og dinakdakan. Sakto po kay day off na ko the next night, so ninggo ko. Ana siya nga sundoon na lang daw ko niya gawa sa apartment mga 7 p.m. Sa imong auntie na medyo bigaon, ni go rapod. So 6 pa lang, syempre ready na ako. Nagtuo jud ko na dili mi madayon kay 7:50 na wala pa siya'y paramdam. Walay text or tawag. Then mga 7:30 na nawag siya. Padulong pa daw siya sa apartment. Nadugay daw siya kay gihapit pa niya ang building na iyahang ginapa-renovate. Around 8 p.m. naabot na siya. Syempre wala ko nagsuot og anything na revealing. Nag-short ko pero dili skimpy. Kanay medyo luag na murag city shorts na color gray, tapos t-shirt na white, tapos rubber shoes. Dili ko gusto nga mag-come off as hubaga nga tioy. Kay basig lahi ang dating siya. Anyway, KTV lang bitaw. Wa may niingon na mag-formal wear kay mag-gown jud ko. Surprisingly, pag naog niya siyang sakinan, siya po di ay naka-gray na sweatpants, tapos naka-white Hanes na shirt. So mura may nagsabot. And I must admit, mas kiginana liyang outfit, hot gyud kayo siya. Then abot na mi sa sulod sa KTV room. Kanta-kanta, tagay-tagay og beer, sisig gamay, chichirya and all. Tanang pampada ko sa tiyan gikaon na mo. Murag 4 or 5 yata kakan sa beer ako nahorot. Tapos siya kay murag 6. So medyo lipong nako. Pero kabalo pa yun ko sa akong ginabuhat. So mo na to.
Basta akong ma-remember lang kay nag-open up nako sa iyaha about sa kong ex na may reason nga no ko nag-gym. Naghilak-hilak nako tapos the next thing I knew, nag-kiss-kiss na mi. As in, dili ng kiss na for the char ha. Kanang kiss jud na laplapanay. Kanang bongga jud na kiss. Siguro mga pila ka minutes mi nagsigig make out. I came back to my senses, then we stopped kay murag kasukaon ka sa beer. Pagkataod-taod, ang gawas nami sa KTV na nami sulod siyang sakyanan. Medyo awkward na ang situation kay hello, naglaplapanay daw migi ka no. Nakasukan ako so di nakuhubog. Siya to na time ko'y murag dili pa jud. Magmingon si Sean nga, okay lang at sa ta, kay medyo lipong pa ko. Di pa na ko kaya mag-drive. Siguro mga 30 minutes na ni-offer na siya nga mag-check-in me kay di daw siya pwede mo uli na hubog, so need niya mag-shower. Ma-offer unta ako na sa apartment na lang pero di man sad pwede kay aside sa layo mi sa apartment, napod ko'y kauban dito. Maulaw ko sa kong roommate. Then miingon ko, sige, pero muli na ko, mag-taxi na lang ko. Then mitubag siya, dili ko masugot. Kailangan lang na ako mag-shower so I can drive you home safe. Then mitubag ko nga, okay, na may motel diha na dool, diha na lanta. So long story short, imong auntie na sugot rapod na dadon sa motel na walang kalaban-laban. Unya, moto o day mo ni adto radyod siya adto kay para mag-shower. Diba dili? Dili siya makadrive sa iyang sakyanan kay lipong daw siya. Pero pag drive niya sa kuha, straight man ligi kayo. Walay lubak. Bitaw. Mga toy nakamata ko nga gareda ni siya. Kipukaw ko niya by kissing my forehead. Diba ka sweet? Pero nagtuo jud ko na manguli mi kay buntag na. I thought we can stay the night pero dili daw. Need jud daw niya mo uli. So anak ko okay. Mag-taxi na lang ko kay kapoy na jud kay ipangon. Na siya nga dili daw. Ihato jud daw ko niya. So ayon, nadala rapod ko siyang ka-gentleman. Gihato jud ko. Niya sa apartment, I spent the whole night telling the story sa kong chismoso na roommate. Kay dili mahimutang iyang kalag kung kinsay naghatod nako na naka-Hilux pa niya hapit alas 3 sa kadlawan. Days went by and same routine lang gihapon mi sa gym. But this time na may mga steamy moments sa shower room. Usahay ga-make out me sa swivel chair especially if ay tao. Murag mo samot na ganitong kadaot ang swivel chair tungod sa mua. And then it was Christmas. As usual, duty ko and for sure wala siya kay it's a family holiday. So wala na ko nag-bother o gado sa gym kay kabalo ko nga wala siya og 24 o 25. I tried to call him though dili siya katubag. So I left him saying, Merry Christmas. Nag-assume lang ko na busy siya maong wala naka-reply. Pagka 26, back to normal na. It was a Friday and naa siya sa gym. Layo pa lang ko sa glass door pero iyahang ngisi kidako na kayo. Gihag din ko niya tapos nag-greet siya Merry Christmas. Tapos nag-exchange gift dayon me. Wala na mag-isabutan pero na siya gift for me and nag-prepare pod ko og gift for him. Nag-sorry siya na wala siya naka-reply atong Pasko kay busy daw. Gireguluhan ako siya og sweatpants kay hilig kay siya na. Tapos gireguluhan ko niya og watch para dili na daw ko malate. Tapos naghag na pod me. Ganahan kay ko pag maghag me kay comforting kay sa feeling kanang malakbitaw ko siyang biceps kanang feeling na ko murag safe kay ko naon sa ba. Then ako siyang giingnan ngayon na ay New Year countdown diri sa Office 31 kasi gusto ka mapel. Uli lang god at least maka New Year ta together. Then mingon si Sean nga ay need man good ko sa balay. Dili pwede nga wala ko, kay tradisyon na jud namo na nila mama.
At that point, di ko sure kung mahappy ko na mama's boy siya kay cute or masad ko kay 29 years old na siya pero sunod-sunod yapon siya siyang mama. Pero nevertheless, I let it slide. Ikabalo ko na family holiday man na and it should be celebrated with family. New Year passed and then we went back to our routines. Work, gym, sex, apartment. Usahay magpalami mi sa shower area. Usahay sa akong apartment. Siyahang car. And then sometimes pag trip na mo mag-chick and me sa akong favorite motel na naay sex chair. But our relationship maski walay formality kay wala man dyan may kabalo when mi nagsugod. I know it was not just sex. He shares his dreams and passions with me. Katong building na iyang ginapa-renovate was for his dream cafe na gamay na lang mahumana. He asked for my opinion in almost anything and everything. I even helped him name his own cafe and pati pangalan sa mino, kaming duha ang nagbuhat. And it was also vice versa. Pag ako na'y problema, to the rescue sad siya. When I lost my job and had to move to another company, he helped me as in financially jud. Pati apartment na akong gibalhinan, siya pa ang nag-down. He even offered na condo na lang para mas convenient pero anak ko na dili lang kay mahal. We were more than just sex in our relationship. I knew it in my heart until one day, I had to find something out the hard way. Padong pa ko sa gym, wala pa ko nag-resign ani sa work na ko. Currently employed pa ko sa akong previous company. And I can hear him and his barkada nag-istoryahanay. Dili lang klaro pero saba jud sila. Nagkaduol ko, nakadungog na kog. Congratulations. Something nga na. Katong duol na jud kay ko, nakadungog na ko in clear voice yang friend. Nagkrabi ang opening siyan gabi oy. Bibo jud kay bay ba? Sure jud mi nga mopatok jud na. I was stand. Unsay opening? Opening sa cafe? Nganong wa ko maingni? Nganong dili ko invited? May padayon yung sulod sa gym na hilom sila. Siyempre kailago dihang barkada sa kuha. Siyempre magwonder sila nganong wala ko gabi eh. Pero nganong wala? Nganong instead na mangutana sila, mahilom na hinoon. May padayon ako gusulod, paandar sa treadmill human nag-workout on my own. Wala na ko sila tagda. Wala ko nag-hi, wala ko nagtingog-tingog. After 30 minutes nang hawa sila, anabilin minisyan. Gi-stop niya ang treadmill, gitry niya gunit akong kamot pero akong giwakli. Ninaog ko ang isulod ko sa shower area. After na ako nag-shower, magawas ng tako pero nakaharang siya. Then mayngon si Sean, Stace, let me explain be. Ako siyang gitubag, ansa may i-explain ni mo? Mitubag siya nga, about last night, kabalo ko nga nakadungog ka. Mitubag ko, about last night? Na wala ko ni mo gi-invite sa opening sa cafe na sabay na to gibuhat. I was very supportive of you pero sa mismong day na mag-open na wala ko. Ngano? Sa bagay, kinsaraman ko. Fubo raman ko nimo. Why bother, di ba? Mitubag si Sean, nga please don't call yourself that. Mitubag ko, son sa man? Your war? Mitubag siya, nga of course not. You are special to me. Very special. Ako siyang gingnan. So kung special ko, anong wala ko gabi eh? Dugay kay siya nakatubag. Huwag ako siyang giingnan. Nga nung magkakatingog. Itubag si Sean nga my family was their stays. Itubag ko nga, ha? Nga naman di ay? Ginakaulaw ko nimo sa imong mamagpapa? Di man ko gwapa siyan pero wala pa ko kahuman sa akong gistorya pero misumpay siya ingon nga my family was there. My wife and my 5-year-old was there.
This time ako ang wala katingog. Mura ko giyab-an og usa ka baldi na ice. Saka siya ko ga-confuse na ako, mura ko ma-out of balance. Nakalingkod ko gahat. Gidool ko niya, gigunitan niya ko nawong. Naming si Sean, nga please let me explain. Please. Ito bag ko nga, unsa pa may explain ni mo Sean? This is it. This is the explanation. Go home, Sean. Go home to your family. Nidiretso kog lakaw nga walay lingi-lingi. Akong feeling kay paspas kay kog lakaw pero mura kog naglutaw na wala ako kasabot. Up until this day, I could still recall how it felt. I loved him. I cared for him. I want him in my life. I invested time and effort only to find out that he's married. Unsang klaseng shithole akong nasudlan oy. Hindi to nag-sink in tanang mali na ko. I don't even know this man. Dili gani mi friends sa Facebook. I don't even know his full name. All I know is Sean iyang pangalan, 29 siya, ga part-time sa company gym at the same time building his own business, and that's it. Like how did I let someone I barely know inside my vagina? Ingana ba ko ka-stupid? Well, if you think what I just did was stupid, wait until you read what I'm gonna do next. Weeks later, ana, ako siyang giingnan. So sa 15 ta or 13. Mitubag si Sean, well, ikaw. Pero I think mas better ang 15. Mitubag ko nga, okay, are you gonna pick me up or dito na takita? Mitubag siya, of course, I'll pick you up. But don't call me. I'll call you first. Shock mo? Ay kabala ka kay na-shock sad ko sa akong sarili. Every time na magunahuna ko kay makaingon jud ko na ngano ako ning gibuhat. But first, let me explain. So di ba ang ending sa confrontation kay nag-contemplate ko sa akong gibuhat. So samtang nakusod sa akong apartment, nikalit lang siya gabot. Yes na siya'y access pero sa sala lang noon kutob. Idala niya akong bag, phone ug sapatos pang workout kay naka-gym clothes lang day ko ni uli. Tapos akong gibilin akong gamit ug nidiretso ra ko og lakaw. Gibutang niya sa lamisa akong gamit. And as he was about to leave, ako siyang gilabay og chinilas. Siguro sa akong kalagot, maybe akong reflexes na to. Ako siyang giingnan, nganong wala ka nagingon? Nganong karon pa? Mitubag siya, nga nahadlo ko, nabasig mo layo ka sa ako kung makabalo ka. Believe me, kapila ko nagtry og ingon sa imo. Katong friends pa lang ta, katong wala pa'y natabo sa tuwa. But I can't. Ganahan ko na mag-uban ta. Malingaw ko. For a while makalimot ko sa tanang stress sa akong life. You make me forget. Mitubag ko. Exactly. And that's a bad thing kay I make you forget that you have a family. 5 years old. Buot pasabot nga 5 years mo with your wife. Or even more. And you'll throw that away because of me. Just because I make you forget. Mitubag siya, yes. Ako siyang giingnan. Unsa yes? Nabuang na ka? Mitubag siya, nga we are only together because of our child. Ginatreat ko niya na if mohawa ko sa balay, I will never see our child again. We are not even married. We're just living in a house of nothing but a threat and compromise. Please hear me out. Please stay with me. Please. Pero ako gihapon siyang gipapahawa sa akong tubangan. Nakilak jud ko kaysa akong una-una mao na jud to. Ug mulakaw siya mao na ni among last nga kita. He went in front of me and wiped my tears. He kissed me. Ug ako siyang giingnan nga please get out. And then the next thing is the next biggest mistake of my life.
At that time, at the back of my mind, I was trying to justify my mistake. My mind says no, but my heart says go. Looking back, I knew now that it was stupid. But at the moment, the heart wants what it wants. Ginaingon ako sa kong self na wala naman sila. Basin gani dili na sila nagasex. Nagastay na lang sila para sa bata. So what? Pero despite the situation, kabalo ko na sa mata sa kalibutan, kabit yun gihapon ko. Especially that we've come into terms or sets of rules. Dili mi pwede magkita kayo sa daghang tao. Siya dapat ang una mag-text and mutawag. Pag Sunday, family day na niya, dili siya pwede disturbuhon. Dili pwede na dito siya matulog sa kong apartment. Maskin maabtan pa siya galas 3 sa kadlawon, kailangang muli jud siya. And most importantly, during special occasions, Valentine's, Pasko, New Year, Labor Day, Rizal Day, Bonifacio Day, Independence Day, maskig araw ng kagitingan pa na dili mi pwede mag-uban. Pwede ra the day before or the day after ana. And that's what we were talking about. Kung sa 15 or 13 ba mi magkita for Valentine's Day. Pathetic na kung pathetic. You can stop listening from here if nagsugod na mo kalagot sa kuha. And for me, that time, that was okay. I thought that time mao akong kailangan. I mean, dili mo mag-text-text so wala may panahon para mag-away. We never actually really fought. Among mga calls maglast lang og 2 minutes just to tell each other asa mi magkita. Rifnaan na siya sa baba sa apartment. Among relationship was dili pareha sa typical na relasyon na magsigi og chat or text or tawag kasi nga bawal. Like it's very physical. Like we talk face to face. We address issues face to face. If na siya kailangan, he goes to me. And if na siya with his family, I get a massage and make myself busy on Sundays just to not think about it. And then eventually Monday will come and he's mine again. He paid for my first 2 months of rent when I lost my job and was just starting at this new company. He would bring me food sa office and sometimes I go to his cafe. Backtrack lang ita gamay, iyahang mga barkada is kabalo di ay about sa mua. Pero hush lang sila as long as dili lang daw me very public. Discreet man sad mi kaayo unless kami lang duha. And sa cafe, mga kailar po niya iyahang trabahante so walay problema. I would go there all the time. And then one day off na ko. I wanted to surprise him. I know sa mga inaanin na relasyon, dili jud pwede mag-surprise. But I know that time, sure ko, wala iyang asawa sa cafe kay closing time na. Gusto na ko siya i-surprise kamay 8 months na since we met. So nagpalit ko cake, Black Forest, iyang favorite di ay. Nagsuot pa ko dress na cute. Nag-makeup ko, nag-soft curls para inosente daw. Then isakay na ko taxi. Pagbara na ko sa taxi, nakita na ko siya behind the glass wall sa iyang cafe. Naglingkod siya kauban ang bata na naglingkod sa table. Nakatawa-tawa sila. I asked the taxi na ipakontinue lang ang metro. I wanted to sit there and watch them. Hantod sa naay nilingkod na babae sa ilahang atubangan. Dili siya sexy, pero gwapa siya maskig medyo haggard siya na nakabunker na attire. Despite that, happy siya to sit there with the child and Sean. Nag-istorya-istorya sila and murag happy man sila. Taliwa sa ginaingon ni siya na gina-blackmail lang siya. Taliwa sa ginaingon niya na dili na niya love yahang live-in partner. Na nag-stay na lang siya tungod sa bata. Sa akong tanaw, murag dili man. I think he was just stressed and he needed the kind of comfort and time na kaya na ko ihatag na dili mahatag siyang partner kay gatrabaho o gakayod pod para sila ha. Gusto kay kumugawa sa taxi. Dili para mag-iskandalo pero mo-order dito as if nawa ko kailan niya o para makita na ko ang reaksyon sa iyang nawong. But I didn't.
Because part of me says okay man me. Wala man may problema. Dili man siya distant sa kuha. Bag-or gani mi nag-dinner date gahapon. Pero dili gihapon mawala sa kung nohuna ang sight nga nakita nako. A sight of a complete family. A sight I never got the chance to have and will never have if I continue this stupidity. I asked the driver to bring me back to where he picked me. Maski murag na doubt ang naong sa driver, okay na lang kay plus 40 man. That night I told myself, okay, this is it. I'm done. I texted all my friends na naka-day off ang anak ko mag-shot me. Ako ang bahala sa tanan. Broken imong ante, hindi bangka. Ang mga balahura na ko nga mga barkada, sulong dayon sa imnanan. Grabe shot, bisag unsa na lang. Nakabuak pa dyan may botilya. Perti na nakong maoy. Almost half sa naitabo wala ko ka-remember. Hantod karon. Siguro mga 1 AM na sige og ring akong phone pero di na ko ginatagad kabaw na ko kinsa. Nag-CR lang ko tapos gitubag day sa kong best friend ang ihan tawag. Ang giingon kong asami. 30 minutes lang and he was there. Naabtan ko niya nag-try og suka gawa sa gate sa KTV. Anla siya nga manguli na me pero ni-refuse ko. Kay dili naligi ko mukuyog niya. Anak ko nga wala pa mabayari ang bill and ako ang bangka. Maski dili ma-explain iyahang nawong niadto siya sa cashier o gipangutana og pila na mo bill. Gibayaran niya tapos giingnan niya akong friends na muli na ko. Wala ko'y kusog kay perte dyan na akong hubuga. Gibaba na ko niya padong sa iyang sakinan. Siya pa nagtaod sa akong seatbelt. He brought me to my apartment and that's where the confrontation happened. Iya kong giingnan, nga naman ka, dili man kaing anak ka pala hubog. Naunsa man ka? Mitubag ko, nga bawal na ko mag-happy-happy. Mitubag siya, I didn't say that. But the Stacy I knew wouldn't drink until she can't walk no more. Nakay problema? Tell me. Mitubag ko nga wala. Uli na. Pero mitubag siya nga tell me now. Authoritative jud kay si Shan, which is something I admire sa among relasyon. Mature naman good siya. Dili na siya dali masuko and as much as possible gusto din niya maayo din ang tanan. But this time, it's unfixable. Ako siyang giingnan na wala lagi. Uli na sa imong pamilya. Mitubag siya. So tama jud itong giingon sa staff kanina nga naay naglabay og basura na nakita daw kanila sa taxi na nakapark at bang sa cafe. You know what? Next time make sure na tented sa imong gamiton na spy car. Ben may katawa siya. Ako siyang gipangutana nga unsay katawanan siya. Nganong gakatawa ka? Then mitubag siya nga because we already talked about this. Di ba anak ko nga mag-ingon ka if to ka to avoid things like that? Mitubag ko nga sukatawanan to. Shan, you know what? Bakakon ka. Sa nakita na ko ganina murag okay man mo. Moro magdili man ka gina-blackmail niya. Mitubag siya. What did you want to see? Siyempre magkatawa-katawa mi kay na mong anak. Ako siyang gitubag og BS. I knew when someone is faking a smile. I can see how genuine your relationship is. You know what? I think you're just trying to fill a void in your life and you're using me to fill that up. Mitubag siya. Nganong naingon ni mo na? I told you, when my daughter is old enough to understand na wala na miss siyang mama, I will break up with her for real and I will choose you. We will be together. Ug ako siyang gitubag. Nakanus aba man? 5 years from now? 10 years? Shan, I thought kaya na ako. We were okay. Pero when I saw what I saw, I was not the I.
I think it was a blessing in disguise that I had to see that para makonsensya ko. Para tarog pod gamay akong kalag. Para makita na ako unsa akong ginaguba. I went close to him and kissed him and hugged him really tight. If i-imagine ako karon, kay mura pagod na ako og ma-feel akong pagkahag siya ha. He was crying and I was too. And for the last time, we made love. Siguro murag mao na to ang pinaka-passionate na sex na among nabuhat sa sulod sa 8 months. I woke up around 4 a.m. Gipukaw na ko siya kay dapat muli na siya. For the first time, he said nga he wanted to stay for breakfast. Something in me hurt. This is what I've always wanted. Someone to wake up to not having to worry about dapat muli at 3 a.m. Someone I can have breakfast with. Someone I can have mornings with. But he's only giving this to me because he knows that I finally decided to let him go. I thought the sex would change my mind. But no, napajuday ko'y konsensya. When I woke up, my first thought was the sight I saw of him and his family. Ako siyang giingnan. You know, you have to go home. It's Sunday. It's family day. Tubag siya, nga lagi, muli man ko, but can we at least have breakfast? Mitubag ko, nga I have so many errands to do today, and magkita mi ni Reg, akong BFF, for breakfast so you have to leave. Mitubag siya, but are we still not okay? Nganong murag call gihapon ka? Is this still about last night? Mitubag ko, no, this is about the last 8 months of us together. Kung nangutan na si Sean, what do you mean? Ako siyang itubag, nga I want an out. Itubag siya, what? No, dili ko mosugot. I want you to be with me. Huwag ako siyang giingnan, just go, Sean. It's over. No sex or breakfast can change my mind this time. Itubag siya, please think about it. Una-una asa bago ka mag-decide. Please. Huwag ako siyang gitubag nga nasa sofa imong sanina. Pag-ilis na and please lock the door when you leave. Naglingo-lingo lang siya. He stood up and picked up his clothes. Nag-ilis siya. Itambay pa siya kadali sa sala and then at exactly 4:55, I heard the door of my apartment close. I immediately packed all my things, called my best friend and asked if I could stay in her apartment for the meantime until makakita akong new apartment. Luckily, she agreed. I moved that same day. I did that because I knew magbalik-balik lang yapon si Sean sa akong apartment and I'm pretty sure pag magkita na ako siya gusa basig pasayloon lang yapon na ako siya and I don't want that. For a month, he kept bugging me. Sige siya text ang tawag pero dili ko nag-reply. Dili sad ko pwede mag-change og number kaya aside sa plan ko, mosad ang number na ako na nakabutang sa company records. Ginatestingan lang dyan ni Lord kung hantod asa na ko kaya pugngan akong kabigaon. I even asked my friends not to tell him kung asa ko. And then after 2 months, I guess, he stopped. Moni iyang last text, based sa screenshot na akong gisave. Ingon siya, hi Stace, I hope you're doing fine. It's been 2 months and I haven't heard anything from you. Your friends won't even tell kung asa ka. Last time I heard, you quit your job and magpa-enroll na kagbalik to finish dentistry. That's good. I hope you're okay and I wish you well. I'm sorry for everything. But despite what happened, I want you to know that I will never ever regret every single day that I spent with you. You will always be in my heart. Always.
Yes, a month after I moved in with my best friend, I decided to quit my job and I accept ang offer sa akong nina nga mag-enroll balik og dentistry. Since 2 years na lang akong kulang that time, dili lang jud nako mamanhuman tungod sa financial problem. Pero karon nga na ini offer sa kuha, why not? But given the fact na sa Davao ko eskwela. Then fast forward, 5 years later. Dentist na jud ko. Nili og Cebu kay gusto sa akong parents na diri nako ang gusto nila magtukod na ko og sariling clinic. And I went home. And last night, after a very long time, I saw him again. Gikan ko nag-dinner with friends and pag-uli na ako, nag-grab ra ko. Ningon ang driver, pwede ba daw may moagi o sa og 7-Eleven kay kailangan niya magpa-load. I said okay because wala man po ko nagdali. 9 p.m. pa man and besides, pauli na ko. Familiar ang street nga gi-agian ni Manong. Something about it felt familiar and then it hit me. Diadto ang street kung asa ang cafe ni Sean. Ni park si Manong in front of 7-Eleven. Grabe dugayan din ako nawala oy kay naa na may 7-Eleven dari dapita. I look on the left side window and wala ako na mali. In front of that 7-Eleven was his cafe. Na-renovate ng cafe. It was bigger, bago ng color. It still had its glass walls though. And through that I saw him again. Only this time, ang bata dating nakalingkod sa table, katapad niya ang dako na. They looked very happy and was even happier when this woman and her big baby bump came in. She kissed the little girl, and Sean gave her the extra seat. I looked at the happy family sitting behind that grab car window, and I know for sure that I made the right decision. Imagine what would happen if I chose to be selfish and stupid. I don't even want to know. Life gives us temptations we sometimes couldn't resist, and because of that, we make mistakes. But what's important is we bounce back from it. We make sure we know what we did wrong and change it and never do it again. 5 years ago, I know I wanted him in my life. But 5 years later, I know that was not the kind of life I wanted to live. Dari na lang kutob, Stacy.